Hello guys, may buntag, chika-chika na po tayo. Ang chika-chikahan karon may tungod sa kanang simbahan or iglesia. Kanang iglesia nga gi kanang giilogan nila karon kanang mga kung kinsa kuno ang unang iglesia o kinsa kuno ang kinukod kanang gitukod kuno nga iglesia karon. Daghan na sila nagilog. Kabaw na mo na kinsa nagilog nga may iglesia. Muna karon ang topic natin na to, no? Ay si David God niingon man gud si Ginoo nga magtukod siya og balay para sa Ginoo nga iyang papahulayan. Pero si Solomon ang nakatukod ana, no? Gingnan niya si David nga, David, unsa may imong asa man kunin mo ilagar anong balaya nga imong itukod. Ang bot niya pasabot sa Ginoo, yung balay nga kanang templo nga katulad nga karong nga ginalisan nila, dili siya ang mga materials nga kuan ba gitukod nga balay kanang atong makita karon mga simbahan mo na siya ingon diha na David, unsa mang balaya nga imong tukuron, kasiya sa balay nga imong tukuron nga ningon ang Ginoo nga ang yuta mao nga akong tubanan ug ang langit mao ang akong trono, no? Muna iyang gipasabot. Ang gipasabot niya na nga ang langit mao ang ibabaw sa yuta, no? Ang yuta mao ang iyang tumbanan. Muna ibot pasabot. Ang bot pasabot ana nga ang Ginoo mo puyo sa sulod sa usa ka tawo. Kanang ang Ginoo mao na kanimo kanang gitawag ang pulong na himong tawo ug puyo uban kanato. Muna siya gipasabot ana. Ipalahapot sa Ginoo. Gingnan niya si David unsa mang pasiha sa balay nga imong tukuron, no? Ang ah, ang yuta mao may tumbanan sa Ginoo nya langit mo iyang trono. Mao na iyang gipasabot nya. Kay gingnan niya si David nga himuon kong tumbanan ang imong mga kaaway, no? Yan niya si David. Himuon daw kung makasala ang tao mobalik sa abog. Mobalik siya sa abog. Mga kaaway ni David, muna siya na mobalik sila sa yuta. Kay buwan nga karon iyang pon asa man mo puyo ang Ginoo, no? Asa man puyo ang mupuyo ang Ginoo, naa siya mupuyo sa tao, dili siya sa simbahan nga nang binuhat og tao, dili siya mupuyo diha